Hello guys! So, magkanta ta og kanta sa Ginoo guys. So, kay dili biya ta Santanism guys. Religious po ta. Pero dili jud kaayo as in nga hugot jud no. So, kay if hugot ka dapat wala ka galapas sa mga kuan sa Ginoo no. So, magkanta ta guys. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik ang pagtandog, ang kasing-kasing ko kay kanimo gibati ko ang tinuod nga pag-igugma, tinuod nga kalipay, nga gipangandoy ko kay kanimo. Di ko ang matamis mong pag-igugma, O Jesus. Ikinahanglan ka.